Sa ngalan sa mahanog sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Mga igsuon ko din ni Kristo nining ato ang simbang gabi, atong yapil sa atong mga pag-ampo, ang ato ang mga tagsa-tagsa ka mga katuyuan. Alang sa katuyuan sa atong Santo Papa, sa atong Arsobispo, sa kalinaw sa tibuok kalibutan, alang sa tanang mga kalag sa purgatorio, ug alang ni agtong mga tawo nga ato ang gipasaligan, nga ato ang iampo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita, alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kami nakasala kanimo, o nakalabas Sa imong kayo, Ginoo, kaluoy kami. Kaluoy kami. Pakita akong maong kaluoy, kami nga nagapaabot sa kaluwasan. Ginoo, kaluoy kami, kaluoy, kaluoy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-unon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod kami sa pagpakahimong tao ni Kristo imong anak. Ibubo ang imong grasya sa among mga kasing-kasing, ug pinaagi sa iyang pagpasakit ug pagkamatay sa krus. Dad-a kami nganha sa himaya sa iyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Misulti pag-usab ang Ginoo kang akas. Pangayog milagro sa imong Ginoong Dios. Bisag kini adto sa kinahiladman sa Sion o sa kinatumyan sa langit. Apan miingon si Akas, dili ako mangayo,
ug dili ko sulayan ang Ginoo. Og miingon si Isaías, busa pamati o banay ni David, dili pabaigo ang imong pagsamok sa mga tao, nga imo naman usab nga samukon ang Dios. Busa ang Ginoo gayud muhatag kanimog timaan, ug kini mao ang usa ka batan-ong dalaga, manamkon ug muanak og usa ka lalaki, ug nganlan siya Emmanuel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasudla ang Ginoo, kay siyang hari sa himaya. Pasudla ang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya. Sa Ginoo ang yuta, ug ang iyang kapuno, ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kay iya kining gituko di babaw sa kadagatan, ug iya kining gibuhat ibabaw sa kasubaan. Pasudla ang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya. Kinsay makatungas sa bukid sa Ginoo, o kinsay makabarog sa iyang balaang dapit. Siya kansang mga kamot walay mga sala, kansang kasing-kasing malinis. Siya nga wala magtinguha sa mga butang nga makawan. Pasudla ang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya. Makadawat siya og panalangin gikan sa Ginoo, ganti gikan sa Dios ngayang manluluwas. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangita sa nawong sa Dios ni Jacob. Pasudla ang Ginoo, kay siyang hari sa himaya. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Gikan kang Pablo nga ulipo ni Kristo Jesus, gipili pagka-apostol ug gitawag sa Dios aron magwali sa maayong balita. Ang maayong balita dugay nang gisaad sa Dios pinaagi sa iyang mga propeta
o gisulat diha sa balaang kasulatan. Mahitungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo. Sa iyang pagkatao, kaliwat siya ni David. Sa iyang espirituhanong pagkabalaan, gipadayag siya nga anak sa Dios, uban sa dakong gahom, pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi kaniya ug tungod sa iyang ngalan, gihatagan ako sa Dios ug katungod sa pagkaapostol, aron pagkabig sa tanang katawhan, aron mutuo sila ug mutuman. Lakip kamo nga anaa sa Roma, nga gitawag sa Dios, aron maiya ni Hesukristo. Busa gisulatan ko kamong tanan diha sa Roma, nga gihigugma o gitawag sa Dios, aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya o kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, Usa ka ulay manganak og anak nga lalaki ug nganlan siyag Emmanuel, ang Dios ania uban kanato. Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. maanaw sa kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw nikaw, O Ginoo. Mao kini ang kaagi sa pagataw ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayura ni Jose, apan sa wala pa sila magtipon, nakapamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria at ubangan sa mga tao. Busa, naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang nagunahuna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag batang lalaki, ug nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. O kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka babaeng ulay magmabdos og manganak og lalaki ug nganlan siyag Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, maayong gabi kaninyong tanan. Kinsa na may nakakumpleto sa ilang simbang gabi?
Nakakumpleto na mo. Kinsam na may nakadawat sa ilang pinaskuhan. Ingna ko na inyong tapat, be, nakadawat na ba mong pinaskuhan? Parihata, wala pa. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, sa atong ibanghelyo karon, gihisgutan nato si Jose. Sa upat ka ebanghelyo, duhara ka nga ebanghelista ang naghisgot ni San Jose nga anaa sa atong ebanghelyo karon ni Mateo o ni Lucas. Sila rang duha ang naghisgot mahitungod kaniya. Ug wala gayud san usa ka pulong nga direktang gisulti si San Jose nga natala. No recorded words, but a life that speaks loudly. Adunay panultihon nga nag-ingon, actions speak louder than words. Ug mao gayud kini ang gipakita sa kinabuhi ni San Jose. Sumala sa atong nadungog sa ebanghelyo, si Jose usa ka matarong ug mahadlokon sa Dios nga tawo, a just and God-fearing man. Bisan pa sa kahimtang nga lisod sabton, dili niya gusto nga ipakaulawan o silutan si Maria nga daw nakalapas sa ilang gisaad sa pagkamatinud-anon. Instead of choosing judgment, he chose love and mercy. Ingon anak ba mo? Kung makasala ang inyuhang minahal sa kinabuhi, andam ba mong pasayloon? Nanghilom man mo. Mga igsoon, bisan pa sa kahadlok nga masayop ang pagsabot sa uban, gidawat gihapon niya si Maria sa iyang panimalay. Nangamuyo siya og nangayo og giya sa Dios ug sa damgo. Gihatagan siya sa Dios og kasiguruan nga gitawag siya nga mahimong bana ni Maria. Mituman siya sa mensahe sa Dios ug midawat kang Maria nga iyang asawa ug sa bata ingon nga Mesiyas nga gisaad. Ug tungod sa iyang pagtuo, gituman ni Jose ang sugo sa Ginoo ug gibuhat ang kabubuton sa Dios. Iyang gipadayag ang iyang pagtuman sa pagkamapaubsanon ug pagkamatinud-anon, dili pinaagi sa mga pulong, kundili pinaagi sa mga buhat. Mga igsuon, sama ni Maria, si Jose usa-usab ka modelo sa pagtuo, usa ka instrumento sa plano sa kaluwasan sa Dios. Ug isip mga Kristiyano, gitawag kita nga mutuo sa mga saad sa Dios bisan pa sa lisod ug makalibog nga mga kahimtang sa kinabuhi. When we feel afraid, confused, or overwhelmed, ilabi na kung ang mga problema daw mo pundo kanato, we can turn to Saint Joseph kay naagian usab ni niya diha sa iyang kinabuhi. Apan sama kaniya, dili kita makalimot unta sa pag-ampo ug sa pagpangayo ug giya sa Dios sa panahon nga kita sulayan. Pero kasagaran baya nato sa panahon nga magaproblema ta, mulayo ta sa Ginoo. Pasulon pa nato ang Ginoo. Sige man unta kog ampo, Lord. Sige man unta ko nimog simba. Nganong ako man ang imong gihatagan niining sakit o problema. Na ako'y silingan nga sige scatter, wa man gyud masakit. Mga igsuon hinumduman nato.
kung nag-antos ta karon bisan nagtuo ta sa Dios, kini dili aron kita mahagba, kundili aron kita mulig-on, aron kita mahinumduman that we have God in our lives and our hope in God will never disappoint us. Kung kita karon nag-antos, hinumduman nato si Jose. Sa dihang nasayra niya nga nagmabdo si Maria, sa dihang wala sila pasudla, bisan unsa kabalay alang sa pagpanganak ni Maria, ug sa dihang napugo silang mulayas ngadto sa laing yuta aron luwason ang bata, si Jose, uban ni Maria, naglahutay sa kasakit ug mga pagsulay alang sa kabubuton sa Dios. Silent suffering, faithful endurance. And Pope Francis in his apostolic letter Patris Corde reminds us that just as God told Joseph, do not be afraid. So he tells us today, do not be afraid. Even if our heart condemns us, God is greater than our hearts and He knows everything. God can make flowers spring up from stony ground. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo, gihagit kita ni San Jose, nga ipakita ang atong pagtuo pinaagi sa atong mga buhat. Bisan pa sa mga pagsulay sa kalibutan, sama kang Maria ug ni Jose, magpabilin unta kitang matinud-anon sa kabubuton sa Dios ug dili gayud kita muhunong sa pagbuhat sa maayo ug matarong. Atong hinumduman, prayer must lead to action. Ug ang atong mga pag-ampo kinahanglan sab nga atong sabayan sa atong pagbuhat maayo, ug ang atong pagbuhat nga ug maayo apilan usab nato sa atong pag-ampo. Kay sama sa giingon sa kasulatan, faith without works is dead. Sa atong pagpadayon sa atong pagsaulog nining santos nga misa, ug samtang nag-andam kita sa paghinumdom sa pag-anhi sa atong magluluwas nga si Hesukristo, mangayo kita sa Dios sa grasya ug kusog nga atong gikinahanglan sa panahon sa mga pagsulay, kalisdanan ug kasakit. Mangayo usab kita sa pangaliya ni San Jose nga siya maggiya ug mag-uban kanato ilabi na sa mga kahimtang nga dili nato masabtan. Busa mga igsuon, pangutan-on nato ang atong kaugalingon. Sa akong kinabuhi karon, unsa man ang konkretong buhat nga akong mahimo aron ipakita ang akong pagtuo sama kang San Jose, dili lang sa mga pulong, kundili usab sa mga buhat. Karon atong lituko ng timaan sa atong pagtuo, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nagahimo ang tanan,
Tungod ka natong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mi kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siyang may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod ka nato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya namatay ug gilubong, sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuos sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhing sa umaabot nga kalibutan. Amen. Ang gugma sa Dios mulungtad gayod hangtod sa hangtod. Siya ang bato nga nagluwas kanato. Busang masaligon kitang muduol sa atong Amahan, dala ang atong mga pangamuyo, muingon kita, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga sulod ni ining balaang panahon, sila nga nangulo ug nagbudlay diha sa simbahan. Dadon ngadto sa mas halawom nga pagpakigsuod sa Ginoo diha sa pagampo, sa paglaom ug sa kalipay. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangatungdanan diha sa pampublikong mga buhatan, musalamin sa matuod nga diwa sa Pasko sa pagkatao diha sa ilang pagserbisyo sa mga lungsuranon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mabdos nga mga inahan, ang mga bata nga nagtubo sa ilang mga sabakan, ang mga bata nga gipakataw karong adlawa, ug kadtong mga bata nga gasalikway ug biktima sa mga pagpang-abuso, mapanalipdan ug mahatagan sa ilang tawhanong dignidad. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton ug mga nagmingaw tungod sa kabalaan ni ining kasaulugan, mapuno sa kalipay diha sa presensya sa Ginoo nga gipakataw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang gipakataw nga bata, mudan-an sa iyang kahayag nga walay pagkapalong ngadto sa tanang matuohon nga mihalina. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Maluluyong Amahan, dungga ang among mga pag-ampo o gitugot ang among gipangayo nga puno sa pagtuo nga amo gayong madawat pinaagin Hesu Kristo imong anak nga buhi nga among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan magkagagahom sa tanan. Dawat tuntas Ginoong sakripisyo gikan siyang makamot alang sa pagdaig paghimaya siyang ngalan ug alang sa kapuslanan sa tibok-yan santos nga simbahan. O Ginoo, ang Espiritu Santo nga nagpuno sa grasya kang Maria Santissima, Santo sunta nining mga gasa nga ania sa among altar, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing.
amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesu Kristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag, o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao, aron inig abot niya. Iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo. Tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig, ug busa, uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, tulo ang langit ug yuta sa imong himaya. Usagan sa kahitasan, dayon ang nag-aani sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan, usana sa Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kaniya kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunahay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay
si Kristo napanaw, si Kristo mo balik na. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiu sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles. Ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Ay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaawa ang among mga sala,
kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Karon nato'y pakita ang timaan nga kita managsuon, panagdait. Peace be with you. Kordero sa Diyos, ganagawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos, ganagawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos, ganagawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dinawangay mo kalawat, kanimo panipamulong mo lamang mamayo. ko. Magampo kita. O Diyos nga makagagahom sa tanan, nakalawat na namo ang pasalig sa katubsan ng dayon, samtang nagkaduol na ang pangilin sa kaluwasan, magdugang usabunta ang among pagtuog gugma sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa imong anak. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magampo kita. Ginoong Dios, ikaw ang tinubdan sa tanang kahayag ug paglaom. Tanawa nga maluluyo ng imong mga sulugoon nga nagkupot nining mga kandila, ingon nga timaan sa ilang pagtuog pagsalig kanimo. Panalangini kining imong mga sulugoon ug kining ilang mga kandila. Hinaot nga ang kahayag nining mga kandila mudan nagusab sa ilang mga kasing-kasing, magpaiway sa kahadlok ug magpalig-on sa paglaom ug magiya kanila diha sa dalan sa kinabuhi. Ipadala ang imong Espiritu Santo aron sila mahimong mga buhing saksi sa imong kahayag diha sa ilang mga banay, sa ilang mga katilingban ug sa tibuok kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo ug manluluwas. Amen. Palihog manglingkod ang tanan sa makadiyot. Gamayng pahibalo, among ginadapit ang tanan sa pagpaluyo o pag-apil sa atong fundraising activity sa atong parokya. Mao kini ang ang Candles of Hope o Light a Star Project. Kining mga proyekto nagtumong sa pagpaambit sa kahayag, paglaom o gugma, ilabi na karong panahon sa Pasko. Ang inyong suporta sa pagpalit o pag-apil sa maong fundraising, makatabang kaayo sa pagpadayon sa umaabot ng mga proyekto o mga programa sa atong parokya, alang sa kayuhan sa atong komunidad ug simbahan. Sa katong mga interesado nga mo-sponsor sa ato ang Light a Star Project, mamahimo kamo moduol sa atong mga Parish Youth Coordinating Council nga naa sa atong mga pultahan sa atong simbahan.
Sa mga ganahan purusab, pwede ka mumuduol sa atong opisina, abli kini alas 7:30 sa buntag, hangtod sa alas 5:30 sa hapon. Ang Candles of Hope, mamahimo sa kamumuduol sa atong mga Parish Youth Coordinating Council o gilabi na sa atong parish office. Magiusa kita sa paghatag kaysa matag kandila nga og bituon nga atong pasigahon, adunay paglaom nga musanag. Dagang salamat ug unta nga atong suportahan ang ato ang fundraising sa ato ang parokya. Dagang salamat ug palihog manindog ang tanan. Sa makausap pa atong pasalamatan ang nagpasayon ning atong liturhiya, ang ato ang mga Eucharistic Minister of Holy Communion, ang atong choir, ang atong lector and cantor, ang atong mga collectors, ang atong mga youth, ang atong mga acolytes, ug sa tanan nga anaa sa luyo niining ato ang selebrasyon. Again, daghan kayong salamat ug katong mga nimpalit og kandila ug katong nagpasiga sa parol. Dako kining tabang dili lamang sa ato ang katedral, kundi alang usab ni atong mga kaigsuonan nga parokya nga naigo sa linog didto sa norte. Kaya doon naman tayo usa nga parokya nga atong gitabangan, sila usab makadawat usab og pahalipay o grasya nga gikan ni inyo pinaagi sa inyuhang pag-apil nining atong fundraising. Daghan kaayong salamat. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Og manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.